Muning SDA. Si Cirilo Castro. SDA po na. Pero karon apil na sa FD. Si Bradley Mil Solis, SDA po na. Apil na sa FD. Noon na ba? Ang kinakakuan yun, pastor yun. Magisgod kang pastor yun. Profession maguna siya niya. Mag-organize source of income niya sa iyang pamilya. Panginabuhi para sa iyang pamilya. Pero talawala na, iyang gibiyaan, tumikan siyang paghangop sa kamaturan, tumikan lang siyang pag-research. Sa may tungod sa naman ko na Job chapter 8 verse 8 nga, read the book of history and see. So ipabasag yung libros kasaysayan, muna nga kinahanglan yun ta atog yung tan-aon ang kasaysayan. Kaya muna nagtugan sa mga past events nga wa ta may balo kung di ta mo balik lang tao na mutan-aw sa maong panghitabo. So mo na din gawa sana doon na tayo nakuha feedback ato lang ning kuan ug mapon atong iribat then mga ipugog dispensa nga daghang mapangutan na nga akong tubagonon sa programang lamdag nga pa na ko matubag. Dire, ako ni process notebook bro. Ako ra ba nga pangutanan niyo? Ato nang tubagon pero napagid 24. Ato nang tubagon. Dayon sa ako lang tubagon kaning naka-address akong tulumanong lamdag sa lamdag yun ako ni tubagon. Pero pwede na og natay lugar sa dialogo ato nang anam-anamon. Tubag pod. Unsa tra bagay mga pangutana bro ta? Dayon ato lang ikuan nga doon na pa hilain pag yun nga reconcile. Diri na lang kita mo kuan sa labi na kining mga magisgutag dugma kay dugma is cannot be changed mo na. Mao lagi brad kay kato atong nabalitaan nga usa ka pari nga diin ang matud pa ni Attorney Bacalso basta dugma kuno maliso pay buko sa kawayan. Dugma gani cannot be changed. Official teaching sa simbahan Katoliko. Mao nga ato lang ipasabot malabi na nga daghan matag dugma ato nang ikuan labi na kanang gitawag og there is no salvation outside the Catholic Church. Nula Ecclesia nula salos. Kinahanglan nga gidefine na simbahan. Kay wa man ta mag-ingon nga kita ring Katoliko may maluwas pod. Di po ta may nga kanang mga laing sikta di po na maluwas kay di man kita may maluluwas. Pero atong i-define ng atong dogma. Kay at least nga masabtan yun kay dugma man guna di naman gyud mausab nausab dili na dugma kay giusab man muna nga ato nang i-reconcile pod pinagi na itong tulumanon matag kagaron niya sanas gi feedback nato rong buntaga dayon mo kuan lamay dayon kung kuan na lang kuan kay mo lakaw sa may bradyan do na so ang panapos ato nga mensahe maigsuon sa di pa ko magkuan ako sa i-grade mong sa Mindanao State University maigop School of Arts and Trade ang among OIC Superintendent nga si Madam Rosie B. Sario sa among Dean of Instruction Dr. Israel Labastilla ug sa among Faculty President nga si Virgilio Salak og akong panapos nga mensahe mao kini igsoon ang simbahan wala nang hilabot kundi ang simbahan igo lamang nanginlabot. Dayon, kuan brad ta nangita po kog kuan ani ining referensya bitaw nga Today newspaper July 19, 1999 Friday. Kay mo ni gigamit ni Eli Soriano atong kuan yung akong galanta ko sa comment taw kana bitaw ang dating daan sa Channel 9 sa Pagadian. I-search lang sa kuan naka-record mo na. Nakakuaman ko kana ilang mga programa na muna silang naka-record po na. Naka-record po na. Ako ning kuan lagi ako ning kuan kanang snapshot. I-snapshot na ko ni kay iling konti nga impyerno ko no yung si Pope John Paul di ko tinuod. Dugma ra ba ng impyerno? So mo to kagwapo kayo. Na dagkang kay direng kuan kanang nindot kay kuan no kanang August 14. Ano August 14 man ni direng? August 14 lagi ni kalendar dire. Oy nindot. Ano ka nang pwede mo makakuha kay binisaya na po in English. Dire sa CatholicFaithDefenders.com. Worldwide na gyud ta ni. Atong andre ha. Na purgatorio.
mga pages ba? Hindi kay mga pages na dire. Purgatory in the word, a response and defense of the purgatory. Yun to? Kaning kuan? Dagkag yung mga katunan ni Saita yun. Ako mo dyan gili-ili dire. May tungod. Kaning mga timami ginisgutan dire kaning apologetics na mga Baptist Church na Biblia na Bishop Controversy at talaga ng Biblia ko no. Biblia ba lamang ang angay tuhuan na nindutan niyo pagsupak ang Biblia mga pulong sa Dios ug usa kini kabililhong gas sa alang kanato nga mo'y mutultol sa hustong putulunan hingpit kini nga giya alang sa kaluwasan yanog sayon sabton San Pablo nagingon dili ko magbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butangan na isulat na busa Biblia lamang gayud mo ituhuan og wala lain ako yawan ni no ang wala may sulat sa Biblia kinahanglan isaklik ko ay apan ang mga Katoliko nagbaton kamo mga pagtulunan nga wala sa Biblia dili ba kini pagsupak mas mabuton sa Dios gitudo sa mga apostoles tubag taas tubag oy atang na basta akong tubag kung ang mga dili Katoliko nagato nga ang Biblia mga pulong sa Dios way usa ka mabuot nga Katoliko nga magtinguha pagsupak niana ang tanan nagtuo o nagdawat usab nga kini nilinamdagan nga mga pulong sa Dios apan ang dili angay dawaton mo ang pag-ingon nga ang Biblia o Biblia lamang mo ituan ug wala may sulat sa dili angay tuan mga Katoliko dili makadawat niana pulos ka matuoran nga naa sa Biblia ug tanang pulong sa Dios tinuod apan dili ang tanang tinuod na isulat sa Biblia tama doon na pay daghang butang nga tinuod ug may kalabutan sa kaluwasan apan wa may sulat sa Biblia nga kinahanglan usab tuan si Apostol Juan nagmatuod nini og siya nag-ingon og may uban pa usab nga daghang butang nga gibuhat ni Hesus nga kon isulat ang tagsa sa akong unahuna ang kalabutan dili igong ang kasudlan sa tanang basahon kinahanglan unta sulaton kining daghang mga butang nga giingon ni San Juan kinahanglan unta sulaton mo apan wa ikasulat nga mga pagtulunan usab kini nga gipanudlo sa katawan sa Ginoo nga mao ang iyang iglesia nga iyang tinukod. Si Apostol Judas sa iyang sinulat nagisgot sa mga pagtulon ang gikahatod kon gikatudlo na ngadto sa mga balaan. Judas 3. Nagpasabot nga gitudlo kini pinaagig binaba. Samtang si Apostol Pablo nagisgot usab og pagtulon ang gitudlo pinaagig mga pulong kontradisyon. Siya nag-ingon busa mga igsoon magmalig-on kamo og hupte ninyo mga pagtulunan nga gitudlo kaninyo bisan kung pinaagi sa pulong kung bisan pinaagi sa among sulat sa ato pa dili ka ang naisulat sa Biblia ramo o tuhuan kinahanglan mo tuog mudawat usab kita sa mga pagtulon ang gitudlo sa mga apostoles nga walay kasulat apan anaa gipreserbar sa simbahan ng ipanalipdan Espiritu Santo batok sa tanang kahiwian o kasaypanan mao kini ang apostolikanhong tradisyon o kanang pag-ingon nga ang Biblia yanong sayon ng sabton dili usab kada tinuod ang Biblia mismo supak ni ana sa tanang mga sinulat ni Apostol Pablo San Pedro nag-ingon nga ang uban kanila mga malisod nga sabton nga gituis sa mga burong ug mga mahuyang ingon sa gibuhat usab nila sa ubang kasulatan ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag nagpasabot nga duna usay mga bahin sa kasulatan nga malisod sabton ug dili lang sa mga sinulat ni San Pablo og ang magbabasa niini kinahanglan magpatalingon sa sinugo sa Ginoo nga magtutudlo nga mao ang Santa Iglesia diin ang Espiritu Santo anaa magauban niini dili sa tagsa-tagsa ka magbabasa kagwapo kaayo so naana ta sa kuano sa online sa YouTube naapunta sa kanang internet access na tani hala ako nag-i-invite ang mga dating daan magtanong kayo